DXDC Radyoman Report. Dead on arrival sa Southern Philippines Medical Center ang robbery suspect sa nahitabong engkwentro tali kapulisan sa Purok 13 Quarry, Barangay Tugbok Proper, Tugbok District, Davao City. Sumala ni Police Captain Hazel Tuwazon, DCPO spokesperson, imbis nga musurrender ang suspect nga gi-identifikang si Hilal Aloyudan Mustafa, residente sa Lanao del Sur, nakigpinusilay kini sa mga operatiba ato sa hot pursuit operation. Sa investigasyon, nagpatabang sa mga otoridad ang usa ka 50 anyos nga driver human kini gitulis ug gidagit ang iyang ongbak sa duha ka mga suspect nga nagpakaron ingnon pasahero didto kini sa May Mental, Tugbok District, Davao City, pasada alas 8 sa gabi. Gituok ang biktima gamit ang nylon sa usa sa mga suspect ug didto na nagkakumusyon ug nakadagan ang biktima. Gidagit sa mga suspect ang color black o gold nga ongbak niini padulong sa kalinan ug atol sa paggukod sa kapulisan nagkapinusilay na ug nabarilan ang suspect samtang nakasubat ang kaubanan niini. Wala dawat ang suspect sa Holy Spirit Hospital ug gisulayan pa kinig dala sa SPMC apan wala na kini makaabot nga buhi. Na-recover sa Soko ang revolver nga gigamit sa suspect ug shabu samtang ang patayng lawas niini nasa SPMC morgue. Sa investigation sa Tugbok Police Station, ma'am, is ang umbak lang yun din lahang tuyo nga kuhaon. Para asa ma'am? May possibility nga ilaha pud ni ibaligya sa ilahang lugar, dadon og laing lugar, then ang uban gud ana, ma'am, reportedly is gina-chop-chop. Nagkuha ang makina. Yes, ma'am. Gikan dinhi sa Davao City Police Office, kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, reaching millions nationwide and worldwide for 70 years. Radyoman Aimee Ginita, Tatak RMN. Tatak RMN.